Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong gabi natong tanan kumusta? Adlaw ay karong Sabado no sa na gyud sa buwan sa Agosto, tuig 2026. Karon day no ni ana sa laing sigilano no sa mga asoy ni Kuya Goliath. So dili pa day no. Ako rin masahon ning na ay pipila nga nag-comment no og shout out kay ko no kang John Ruiz. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw no. Og kang anak ni Talermin. Shout out ni idol no, anak ni Talermin. Og kang Noel Rabi. Shout out ni idol. Pagkanindot sa atong drama karon nga semana Why Potol. Okay, salamat kayo no. Pagpaminaw no, Noel Rabi, salamat kayo idol. O kang Wilfredo Galeno Sayaw. Okay? Wilfredo Galeno Sayaw. Kabakakon sa nag-ingon na si Kulas Buang. Okay, salamat kayo no sa pagpaminaw no. Wilfredo Galeno Sayaw. Okay, salamat kayo idol. O kang White Shadow. Lindot unta boss tong mapos ang Inday Hanan ni Baby Omega Flores no 2019. O kang radyo man Leo Marabi Manlanat 2018. Okay, wala ta na no. White Shadow, salamat kayo sa pagpaminaw no. Sa tao kay idol o kang Victor Armaminto. Sa tao kay idol no. Kang Victor Armaminto. Sa tao kay idol, gwapo kayo mo mga upload nga drama, mga asoy ni Kuya Goliath, kalingaw gyud idol. Watching from General Santos City. Okay, salamat kayo no sa pagpaminaw no. Victor Armamento, salamat kayo idol no sa pagpaminaw. O kang Noel Rabi hapon no. Maayong gabi boss. Si Noel Rabi ni naminaw na pagkunin mo sa drama nga mga asoy ni Kuya Goliath. Salamat kayo sa imong pag-shout out. Always ko naminaw. Og unta katong drama nga i-request na ko nimo imo tong mapangita og mapaagi nga ma-post ko nimo nga drama ng mga sula og pilanggong kasing-kasing sa RMN nga mga sulat ni Jocelyn Bundok Alcuno. Okay, atong sabayan ang pangita no basig makaagi ta na no Noel Rabi. Salamat kayo no sa pagpaminaw og kang Ani Flor. Hi, idol. Nindot kayo ang istorya. Halos kahilak sana inana ng mga tanang mga bata. Okay, salamat kayo no. Ani Flor. Thank you kayo idol no. O kang White Shadow gapon. O pinakayo boss. Wa na ipotol. Shout out kay ko sa Dantias Butuan City o sa akong mga sood nga amiga nga akong Dodong Noel Rabi sa Kabadbaran. Okay, shout out din yung tanano White Shadow o kang Dodong Noel Rabi sa Kabadbaran. Shout out, salamat kayo sa pagpaminaw no. O kang Gerald Maribaw, thank you boss sa drama. Way sa kaya no. Gerald Maribaw, salamat kayo sa pagpaminaw no. O kang Sil Nagal. Hello po idol, good morning po. Unta idol, daghan ka og ma-post idol. Okay, atong panikamutan nga tayo kang ma-post no. Sil Nagal, salamat kayo. Ug sa tanan nga nagsubaybay aning dramahan no, salamat kayo sa pagsunod sa mga sigilanon. Nagikan sa RMN drama. Karon no di ta maglangan. Ang mga asoy ni Kuya Goliath. Ang kabayong daot ni Galot. Tio Balodong, Taman. nakita na ba tika nga may patong gas dakong bundo nga yota, duyo sa banyo nila ni Tiyang. Ang igat na to silingan. Ay, sus! Ayaw na lang gulag na ginuta. Ginagmay lang kalipay, uy. No, dayo ng Tio Balodong, namusong tilya. Uy, bakba niya, Mardunggan kay kang lola ni mo suling na.
balik na yung taon sa Ginoo ti oy. Maintal. Unsa na nang buhatagon? Sus ni mo eh. Usa ka na sa mga laway nga buhat nga dili gusto sa Ginoo. Hilam na galot uy. Samtang ka. Makabaan gyud ka na sigihan ng imo nagbuhaton gani. Ay sus! Daba ba itong igo na mo kong naglingaw-lingaw sa kong kagalingon? May edad na ba ka? Pida kini mo eh. No, maniti man di. Oh, say, ikaw pasok ko ni mula. Ikaw pasok ka ha? Pag umangton tal kagalot ha? Busaya kong insultuhag sa maana. Kamanggani ang ibadlong ti kayo. Kay lain kayo eh. Lain kayo kung laing tao makakita nimo. Oh. Ay lagi kong insulto ha? Naon sa mang kaganina nga saka man tong tingog ni Mos pa nagsulti ninyong galot sa may abuhan sa loyo na ining bay. Nang, sao ng apo ni mo na isuling. Usahay ba? Mulag siya naman ay husto. Hoy, dili ba na ingon anang pag umangkon mo ha? Palasad, labanan ka ni mo namang dako ng uwa na. Balo daw. Niabusar ka na ni mo apoy na isuling. Niabusar na. Uyuan ko niya. Yan na lang siya mag-insulto na ko. Kay giyon sa kamandaay niya sa pag-insulto. Basta. Wa ko makauyon sa pag-insulto niya na ko na Stilan ni mo. Panginsulto dahil na nga badlungon ka nga dili ka mamuso ni Tilyang samtang maligo sa Uy! ilang banyo. Oh! Bakit mo ba? Gihagit ko nimo nga mutugan ni Lola Suling sa tinuod. Ayaw na ha. Ayaw pagtuwa lang apoy mo na ha. Bakakon ka mo ta. What? Da. Ha? Wa pa day mawa nagsakit ni mo iro nga naan ni mo balodong. Dito ka si penalty ang bakakon ni mong apo na Ugano dili ba kumutuo? Nga daghan naman ang mga silingan nato kan ni adto ng reklamo nga pirmi nimo silang busohon samtang maligo. Basta ka. Nagkaminos ka sa kong pagkatao ni Suli. Ikaw mawi na kaminos sa imong kaugalingong pagkatao balodong. May pang-iro nimo kay baka mao pang mopahimutang og kadang tawag sa lawas nung gana. Pero ikaw, magda di ka kagnaong tawhana ka. Uy, layas aron dili kami maduhig sa imong kaway uwaw. Layas balodong. Ayaw lang sa palayasa si Tio Baludong Lola. Ay, sus. Bisag mas malipay nga siyang mulayas ko din eh. Di na tinuloy, yoy. Ano gutaon? Wala niya ako'y kuhaan ka ng... Salbakuta! Angay yoy! Sakspan na kang Kuya Galot! Bantay ka na ako ng bata ba? Makabaw sa mga gano'n niya ba? Salbakuta! Nakasa, dahil si Kuya Galot ni mo yo! Oo. Klaro na. Kasaha mo lang. Nganong ilabdang ng kulong ko niya be? Binganom ko na be? Ikaw kung pagkutaran tingnan naman. Salbakuta! Gipadlo naman ka! Kay Badman ang liliog silingan nga maligo yo! Bad man na! Paghihap na mo lang to ya? Ha? Pisiun to mong duha ng loob na! Morenyo! Ay, sus! Problema pagod na. At least, nakatabang akong hubot nga lawas aron matambala ng iyang kahigwaos. Hala, uy! Sino'y baludong di ay nang magsigig pang lili na ako samtang maligo ko? Abino ko kikaw galot. Dili ko yun, ana. Kamanan na po eh, kinaiya. Nasayid ko nga, sagrado ang lawas sa kababae. Dili mayo nga ipakita kiningat to sa lalaki nga, dili niya ba na? Okay, lalaki na ako. Basta ikaw lang galot. Tilyang. Maunang dili siya respetohon sa ubang mga lalaki din he kay lihok man sagud kay ng babayhana. Bisa na, kay babae siya nga angay nga respetuhon. Aw, mausab. No, si Tio Baludong, hasta, kapila ka tunang ko nga masakpi. Nga mupatong sa bundo. Niya, manglilidayan sa banyo nila ni Tilyang. Pastusa laging uyuan na lagi. Gaba ra gud unya mapaabot nga ng tawhana. Magabaan ra gud unya kana si tiyo ninyo balodong. Bastos yun ang maungpaw! Tinuod kinainan ko! Bastos si Manoy Baludong nga uyuan sa kong igalang si Bulantoy! Why, respeto! Wa ka ni mo tahod sa atong Pinoy-anan! Ngaya lang gitumban! Aron lang makapanglili sa babae nga maliko! Siya ang
di ka nga binastusan kanino'y baludong. Ay, sus! Panit naman ako yung nakita, uy. Wala niya mahikapi. May sad ka, uy. Kay okay din mo nga pistahan kag tanaw sa imong hubong alawas, Tilyang. Bahalag tagan pa silang makakita. Basta kay usarang akong tagaan unya ug mo'y makatouch, ani. Kinsa man? Si Kalotra cute. Ni, uyab din mo. Ay, dili nga ni. Nakay, kuhaan ka ng kalarong sudan diya na isuling. Goto man ay. Ah, nganong ni amang ka, gipalayas ta naman ka baludong. Ayos sa tangan ko sa kitig sulti sa maanak na iyo, eh. Anak ko ni mo na, eh. Nakapakaon ka ng imong apo? Yan na pa'y batang sinagop ni mo, ha? Nako pa ka nga, anak ko yung proseso? Pagilom niya, oy baludong. Mas kapuslan pa na sila kay nimo. Nga labihag katapulan. Naisuling sa eh. Natiguwang na lang ka. Pabuhi ka lang gihapon. Mupauli lang ka dinig mukaon. Oh. May panghimuon na lang ka kabayo para itugway na lang ka das may kasagbutan. Oh. Tapulan. Husto ang gisulti sa iyang inahan. May paghimuon na lang siyang kabayo kay tapulan man siya. Aron itugway na lang sa kasagbutan ug ang iyang pagkaon. Iyang haguan. Bitaw! Maugid mahal kong inahan! Ihatag ko ang ipangayo ni Suling alang sa iyang anak nga si Baludong. Sugod nining adlawa, mamahimo ng kabayo si Baludong. Kakay man sa siyang silutan inahan ko, kaya nurakay siyang mutunog-tunog sa atong bungdo nga pinayanan. Aron manglili sa naliko. Mupuyok ka sa kalibutan sa mga tao, aron imo siyang bantayan daray-day. Ang ano? Nga naman mahal akong inahan. Ang usa ka katus nga mahimo niyang mga mayong buhat, igop na nga makapahiuli ka niya sa naandar niya pagkatao. Nga naman ko, kalit man ko. Nausaba ako pamayaw nung nahimo akong kabayo. Oo, sa may hitabo na ko. Isa man ang kabayo nga nas gawas lola. Di ba mulakaw? Nga akong gibugaw. Ano ko? Chu! Awa, gid mulakaw lay. Taot ra ba kayo? Murag si Tiyo, kuan ba? Tiyo baludong kadaot ta. Oy, ikaw bulantoy ha. Ba ni mo ron ha. Madunggan ka ganing tiyo ni mo baludoy. Mabungi ang kagagdi oras. Sorry lola Suling. Ila, na may kabayong daot sa gawas. Nasa atong tugaran. Na maulagi po ang lagi aning bulantoy ay. Adala ka badlungan ninyo galot. Abuga aron nga mulakaw ug mupauli na sila. Dali dong bulantoy. Tara. Oh, kuya dalot. Hey! Wawa din oy. Kauti mong kabayo ka. Kabayo oy. Mura mag-cute. Hawa niya. Huli sa inyo. Naon sa man sila, eh. Uy! Giabog man ko nga. Di amo ko puyo ni ni nanay suling. Itanaw ni mo ang kabayong daot. Kuya dalot. Itanaw ni mo. Lo, bulantoy. Tanawa ang mga matas kabayo. Na yung mga luha. Kabantay ka? Kabantay. Lo, nihilak ang kabayo nga atong giabog ko yan. Nihilak. Kaluoy niyang tanahon. Huwagin mo kaila. Nga ako ni galot. Bulantoy. O, dili mo sa Simon, mo makadungog sa kong tingog. Pagkuhagpisi dito bulantoy kay ato ning Sabay, hitan. ha? Abi na Ato kong tukon ta ni. Ayaw, maluit ta. Abi na kong ibigay. Ato hitan para kung dahil mangita ba? Kung doon ay mangita, ato na ikaulas tagaya. Ato yuli. Oh, kuya galot. Lugaw. Ay, sige. Salamat. Uy, kabayo. Salamat. Kay wa ko nila aboga. Magpabilin di ko din, he. Yun sa magitag iya taon ni mong kabayo ka, uy. Ganun gipasagdara ba yung taon ka nga, wa taon higti? Bulantoy, saluyo, sa may pultahan. Katubit akong gihigot sa kandig ni Lula sa una.
gigot man mo ni Kuya Galot ang kabayo, Lola. Ay, Gigot na mo. sus! Nga nung gihigot pa mangyod ninyo. Giing na bugawa aron nga mo pauli na sila ng kabayo, Nihilak man ang kabayo, Lola. Itong iliugan ako higot ang kanding, oy. Hinilak? Hilak mong kabayo. Alo, oy, magayang kabayo. Hay naman tos kuya ni mo, Galot. Nilakaw man to. Lalakaw pangita, Ingnang nag-ingong kong pabuhian ang gihikot ninyong kabayong daot. Dibahi may nuning gitangtangan sa ikot. Actually may nuning suki ang kabayong daot bulan to Awara gudo. Murag, wa man sa'y nangutana ning kabayo ako ya. Dali, mas gusto siya. Nga ikaw na lang yung agawon. Kabantay ka? Tanor po na ko ning kabayong daot kuya. Magpa-cute-cute. Liwat ni mo. Sabado yoy. Ibuwala lang kuya, oy. Ha? Sultihan lang na daw si Lola Suling nga. Kanang maluoy kayo ning kabayo ako, daot kayo. Pero, buotan. Bitaw no? Bitaw sa? Buutan ba ini sa kung tanaw ni kabayo Salbakuta. Salamat kimingon silang buutan ko. Buotan taning kabayo ako ya. Pero murag bitukon. Daot yung kayo. Murag may kaon. Bantay ka. Murag may kaon kuya. Na. Diharag yung laay. Kabayo kong daot. Gikan karon. Ako na mo agawon ha? Ngayon di ka maagawon kuya. Kay parehas mong sigig pa-cute. No. Unsan taong ka bulan to Bitaw. Hala, murag nalipay siya kuya Galot. Ana siya. Nani, utro na siya. Sukad karon. Ikaw na si Ranito. Hala, Ranito. Good boy. Ang kabayo kong daot. Ay, ambot lang oral ninyo, Gusay. Nakita ninyo ang nagkabayo ang hagadahan magkaimong mubuhi, ana. Buutan magud ka Lola. Mauna la. Bitaw la. Buutan man si Ranito Goodboy. Ang kabayong daot ni Kuya Galot. Ay, nagbuot-buot sad baya mo gingan anang kabayo, Ranito pa'y inyong napilian. Oh, doon na pag-apelido. Good boy. Kay buutan man kanang kabayo Lola. Oh na nga. Kayuring man. Alangan kay natural naman din ako. Kuya Buutan man Galot gud. na. Bitaw la. Kanang Ranito, kanang nga Ranito, buutan na Lola. Sumagod kato di si Rani. Mao ba? Butan magod to. Itong Rani, bad boy to. Saba mo dihang Ranito, duha. my Oy, good boy. abot lang oroy ninyo. Nagkasinabot baya oroy mong duha. Oy, ang badlongon ninyong uyuan day tood, nahibaw mo og asa na ron panahon na. Nga, magudawa naman ko kitang nauli din aron mangitag kaon. Oo. Lo, asan ka diiron si Tio Baludong? Tingalig nagpa-cute-cute sad. Atong pangitawon bulan to Naman tay kasakyan. Ha? Ang sa may atong sakyan, kuya? Si Ranito di ang kabayo kong daot. Oo. Maglumon mong sakay sa kabayong daot, kamunduha. Nagdungan mong sakay. Di ka na malupog, Wala. yaka na lang. Daot ra ba kayo na? Oy, pag-sure ka mo, oy. Sukat lang nga na imong kabayo ang badlungan nga si Baludong. Wa na gyud matay og pakining atong gingharian. Kay lagi gitumba niya ang dakong bundok. Bitaw, tinuod naman kung ninanganinang. Kinahanglan nga adto ka na sa puyo sa kalibutan sa mga tao. Aron bantayan mo ang matag maayong mga buhat sa kabayong daot. Kang usa ka gatos niya nga maayong buhat, igo na nga makapasig ulit sa tanan ug mahibalik siya sa naandan. Uhinan ko kaninang, handam na ako. Nakasiguro ko nga sagupon ka ni Suling kay malumusiyaw kasing-kasing anak kong darayday. Oy, na may bata sa tungod aning bay. Kag kinsa maka ng anak o ganong ni amang kana siya dinhi. Oy, Inday, pauli na ngadto sa inyo kay tingali gipangita nakakaron sa imo mga ginikanan. Lola, wa man ko'y mama o papa. Wasad ko'y mga igsuon. Oy. Bisag asa raman ko basta makakaon lang. Ay, ala, kaluoy gud intaw ni mong bataa ka. Alala lang ko sa inyo, papoy alalabi. Ah. Di bitaw ko magpapatlong nimo. Oy, paminaw ka mo. Si Darayday ni. Ani na siya dinhi puyo tipo nato.
Ha, yes! Ha, yes! Maramag nagpurol, manam ko, yes! Ha, imo sa day siyang gisagop, parehas na ko, Lola. Oh, kay naluoy ko ani niya bulantoy. Magbinutan lagi ha, Inday ha. Dili magpabadlong ha. Oo, kuya. Isipon na sa kanamong membro sa pamilya, ha? Sa maning bulantoy. Nga na siya pamilya. Apan, gisagop ni Lula Suling. Salamat, kuya. Mupahawa na ko sa kontrabaho, Sir Sebastian. Nganong mopahawa man kuno ka? Nga ikaw man ang gisaligan ako sa tindahan sa Tikjangdong Special Foods. Basta kay mupahaway lang una ko sa pagpantrabaho, sir. Pahuwelag usa ka semana. Umani na, balik na ka sa imong trabaho. Sir, uy, mupahawa na lagi ko. Magmahay ka yun. Kung magtuman ka sa imong gusto, Grisel, timan-i ka na. Sir Sebastian, Nananimo kung mapahawa ka. Basta kay gipasadadaan tanagandaan sa posible nimong dangatan. ang kinuo ko. Kalain sa mga sinultihan ni Sir Sebastian. Kibaharan man hinuon ko niya. Oo, kalahin nun, sir. Mas okay na kaysa pahawa siya. Nasayod kagyod nga nakagusto ko ni Grisel, Isman. Kabantay ka na? Bantay. Po nga, di gid mahimong mubiya sa dakong kasayon lang. Sa iyang trabaho sa akong tindahan, sa lungsod. Ay, kamo ko, sir. Wa mo dayon ni mo biradahi. Nabisi lang ko, Iman. Saya maglata matay ka ng tiil sa baboy. Na humba, na lechon kawali. Kabantay ka na. Sir. Na mabisita usahay. Bisita sa Tikjangdong Special Foods. Pero ako, kanang si Grisel, ako lang na, Ako lang siya. Galo, tabangi ko, pi. Nahadlo ko ni Sir Sebastian akong agaon sa tindahan sa lungsod. Grisel, dili tayo kapsagdan. Dili ko mahadlok niya bisag unsa pa siya kakwartahan. Salamat, Galot, ha. Ay, salamat kay naadi kay kaayuhan nga nahimo sa matag pangumpra na kura nito. Kay dili naman ko mupakyaw tricycle nga kargahan sa akong mga kinumpra sa gamay na kong tindahan. Good job. Ranito, pililon kayo ang mga maayaw ni mong buhat. Kinsa, unsa gyud ka kinibata. Pagkabuutan baya di ay nimong kabayo ka. Kanindot di ay kon makahimo tag mayong buhat. Karon nga nahimo kong kabayo. Magbuhat gid ako og kayuhan. Basi na di ay og sa akong pagbinutan. Maoy makapabalik na ako sa akong pagkatao. Nabasa ko ang unsay nakaroon sa hunahuna sa kapayang daot. Pag-ualang niya ang paghimog maayong mga buhat. Kay dili man may naandan alang niya. Patlungon magod kay siya sa diyang tao pa siya. Sukad sa bata pa hangtod kaniabot siyang pangiteron nga guwang-guwang na. Ukwa gani na minyo. Pakiksultihan ko bahin ini ang akong inahan. Nang. Nalipay ako niya nang gihatod mo karon akong balita. Anak kong darayday. Inahan ko nga ninang, maayong mga buhat naman may akong nakita karon sa kabayong daot kaginganlan nila og si Renito. Hinaot pa unta nga mahanaw na sa hingpit ang iyang kanhing mananap nga binuhatan. Sige, inahan ko nga ninang, mupalit na ko uban nila o ipadayon ko ang pagbantay sa mga binuhatan ni Renito, ang kabayong daot ni Kalot. Bisan unsang nagamay sa mayong buhat ngayang mahimo, dako na kay ka ng ikatabang aron maibalik siya sa naandal. Usa ka leksyon na lang kaniya ang ginangatan niya karon. Umay kong inahangan ninang. Pinapalanggani ka adlaw nga wa niyo makita si Grisel, gimingaw ka na niya, Sir Sebastian. Isman. Usa kinanglan nga maduaw na ko siya karon. Sa ilang Pinoy-anan sa sitio Kantungug. Pastildan. Mubalik pa ka siya og trabaho ni mo, sir. Di ka nga adto na siya trabaho sa syudad. Sundan gyapon ako siya bisag asa pa siya. May kuha ko'y daghang kwarta nga naaman. Aw, noon, magid, sir.
Adi ka kwarta di ba? Nagkay lang. Sa'yo nagkay? Nagkay ba? Katag-katag lang. Sa butang. Oo, de. Kung bisag asa po niya siya dapita mo kagiw aron likayan ka, mahimo rin mo siyang masundan. Pastilan yung kini si Galot. Gimong service ang kabayong daot nga ginganlan niya granito. Ang kay kuskan man sa kayong kapayo alulasling. Gingan ka na ako si Kuya Galot nga muuban ko. Ay, di man kanang di pakuyog. Hala, bisak mamisita to si Kuya Galot sa iyang amika nga si Ate Rachel pa. Lagi, kibaw bitaw ko. Napasagdahin na lang gud tong maguwang ninyo kay ulitaw naman to. Aron pod makauyab taon. Ug para makasuway ug unsay kinabuhing maminyo. Mauyod. Hala, ka-cute sa kabayo ni mo Galot. Bitaw. Matawin na akong service sa akong mga lakaw. O mausan ni kasagaran nga, kuan mo ni say kargahan ni Lula Suling sa pagpangumpras merkado. Kanindot good. Ayayang galda. Guwapa og nindot makag-checks. Si Inday. Gracel. Suruya kong balik din sa amo Galot ha. Kay laay magod ka ayo oy. Oh, Grisel. Basta mahuman na lang ko sa akong mga buhat sa bahay. Mo, dalit katen ko ni mo dinhi. No, sakinan sa kong amo. Oh. Ni Sir Sebastian. Kisa man na may abot nga nindot kayong auto, Grisel. Siya ang giingon ako nimong akong amo sa lungsod, si Sir Sebastian. Kinsa ganing tawhana, Grisel? Kinsa gani? Akong amigo, sir. Silingan na sab na mo dinhi. Siya si Galot. Psst! Ay, di ko gusto magigsuod ka ni bisan kinsang lalaki, ha? Nakasabot ka? Sir Sebastian, Sir, agaw ramang kang Grisel, sir. Busa, wakay katungod aron nga imo siya nga didan sa paghimo anang gipanulti karon nimo. Og si kinsa ka nga misulti na ko ni ana, ha? Higala mi si Grisel, sir. Sukad pa sa gagmay pa mi mga bata. Pwes, may kayi si Grisel. Aron dili ka mahimong alaot sa akong mga kamot, batanon. Pues, ingnon sa tika nga wa ko mahadlok nimo tigwanga ka. Oh, unsa tong giingon mo, ha? Unsa itiguang? O, mingon man ka nga batanon ko. Mao nga, gibas lang sa tikas pag-ingon nga tigwang ka. Isa! Pagtaro nga na sinultihan mo, ha? Kalma lang, Manoy. Ay lagkasuko. Kay, di ra bagi ko madaan ng gulat-gulat. Kaya mga dato ang kusog yung magulat-gulat, di ko mahadlok ka na. Mukilaw ra ba kong dato? Isman! Sir! Kulataha, ganing tawhana. Sir Sebastian. Sir Sebastian, ayaw. Palihog lang ko no. Ayaw paghimo kag kubot tinis amo. Wapay taong ni pasipa og sulti nako. Nga wa, magkatilaw sa kumo nining akong tao nga si Isman. Isman! Sir, tinawag ka, busa ikaw. Lubuan ka si mong magangipon. Pinaagi na yung kumor mo tawala ka. Kalabula na ni. Kinanglan nga akong penip na lang amo na kong si Galot. Hala, sir. Kabayong daw to. Niali ni tawala ko. Murag sur maglaban ko. Yatis ha. Ang kapayo na si Ranito Goodboy. Yatis ha. Laban ako. Galot, ang imong kabayo. Nilaban siya na ako, Grisel. Yatis. Kulataha na ganing tawhana, Isman! Sir. Yapo. Ay, sir. Ala! Hala. Isman! Okay na ka, Isman? Gilabanan kasi mong kabayo, Galot. O, Grisel. Ranito, salamat ha. Oh, demonyo ka ng kabayong daot. Demonyo ka na! Mayong pagkapian sa kong tao, humari patire! Sakit ay. Murag nabalian kong gusok ni Sir Sebastian. Demonyo ka ng maong kabayo! Dahil ko maghihilot, sir. Ipahilot ko kay... Maglisod kong ginawa sa sakit. Ako piyan sa gusok, sir. Ay, salamat kay tuan na kid sila. Laing rigtuyo to ni imong agawon, Grisel. Lagi, lain cute. Murag nakatag-iyan ako. Ayaw na pagbalik sa mong trabaho. Dinhi ka na lang aron luwas ka. Kay andam di ka panaliplan. Salamat, Galot. Yaman na bitaw si Ranito. Ang isog na kong kabayong daot. Ako sa tiyo ni mo baludong. Nahimong sira nito na karon. Andam nga manalipod ka ninyo.
Salamat kay gida ko rin mong diretso di sa ospital, Sir Sebastian. May maning pagkabali sa kong gusto ko eh. Pagpakayo og dali. Ay mo risbak pa unya ta at tawhana. Sir, Natandog ang karbo ko at tawhana. Busa. Balik-balian mo niya siya sa iyang kabukugan, Isman. pero ang iyang kabayong daot, Sir Sebastian. Kasayon. Pusilon. Patyo na to, tong kabayong daot. Nga namatid di mo, Isman. Hala, maayo ra sabdi ay nga nibiya ka sa imong trabaho, Inday Gracel. Kay lain maday guna-una nga nanimo si Sir Sebastian. O nang siling. Wa pagit sa tuguti nga mo pawa, Lola. Oh, makabuot day siya. Mao nga ni. Iyara mo kong gitagaan ang usa ka semanang bakasyon nang human ko sa usa ka semana kinahanglan na akong balik sa trabaho. Uy, dili ka na mahimo, oy. Kalain, iya day kampungan. Magbuot yun day siya kuno siya ni mo. Tabangi ko ninyo ng siling. Wa naman ko'y pamilya nga masangpit ko'y. Nag-inusara naman lang ko ko'y. Ay, oo, oy. Oo, Inday. Dili ka na mo pasagdan ni Galot. Di ba dong? Mao jud, tinuod ka na, Grisel. Dili ka na mo pasagdan. Polantoy, Luisa pa yan si Ate Crystal, no? Mawayot. Pero, bisag unsa pang daot ang mga plano sa iyang amo. Basta naalang si Kuya Kalot, dilikit mo lampos. Salbakuta. Isubod bayanan si Kuya Galot. Unan pagkit nga na ang sira nito, ang kapayong taot nga isugpod kaayo. Maluoy ko ni Ate Gracel. Kay butan man siya. Unya, unsa imong plano, Pulantoy? Matabang ko. Aron panalipdan siya, Darayday. Unya? Ako si Bulantoy. Ako ang manalipod niya. Galma og atiman na gyud pag-ayo kini Sranito. Ang kabayo mong daot Galot ha kay mulaban kini nimo. O Lola Suling, Oh, Bisag kinsa ninyo, oy. gutom naman ka ni siya. Ako yung labanan kay palangga gud mo nako. Oy, Galot, pakana og feds ha. Ayaw pagsalig ni anang sagbot aron nga maulian ang lawas ni ining kabayo ah. o Lola, Sagdi lang, kaysa matag pangumpra unya nako alang sa atong gamay sari-sari store. Hapitan sabni nako siya kanang usa ka sakong feeds. Kay buutan baya ning kabayo ah. Dako nig nahimong tabang ka nato kabayo ah, oy. o Lola Suling. Ato gyud ning panggaon si Ranito, ang imong kabayong daot. Mao gid Lola. Pilangga kay nako si Ranito. Ang kabayong good boy, kabayong daot. Pilangga ti kita. Kanindot. Nga na, galman na. Kanindot sa kong gibati. Ayaw gyud. Pinangga ko sa kong pag-umangkon na si Galot. O buutan ko ko. Ingon pa sa kong nanay Suling. Kung wa ko mahimong kabayo, wa ko makabati di agto mga punga sa akong inahan. Kanindot paminahon nga miingon siyang buutan ko. O panggaon ko yun. Panggaon yung kuno ko nila. Diyos ko, ibalik lang ko sa akong naandang pagkatao. Isaan yun na kung mag-usap na ko. Magbinuotan na yun ko. Ug tarungo na ako ang akong kinabuhi. Ilapas na sa usa ka semana ang itagal ko nimo sa imong pag-leave sa trabaho, Grisel. Ipahawa naman ko, Sir Sebastian. Imong pagbuot raman ng muliv kung usak simana. Dili ka na gidahay mo balik. Dili na, sir. Niresign na gani, no? Ayaw gyud ko palaguta, ha? Kailan na ba kog mao na masuko, Grisel? O kasuko lang, sir. Ako man yung kinabuhi. Busa way makabuot sa akong mga desisyon. Ayaw kog minalditahe, ha? Ayaw sa pagbilal dito, sir. Kinsa ba gisaligyan nimo, ha? Grisel? Katong Galot nga nay kabayong daot? Isog ko kay na ako sa ustong lugar, Sir Sebastian. Ako'y ni asa kataro nga diligid mahimong diktahan ni bisan kinsang tawhana ang akong mga desisyon. Magmahay ka gyud ning gibuhat mo, Grisel. Timan mi ka na.
Ang angay nga magmahay, sir, kadto ra mga nagbuhat og dautan. Pero ako mo ko nagbuhat. Aw, wa ko'y angay mahayan. Grisel! Naghinuktok na sa kadin sa kilid ning imong tindahan, Lola. Hay, nahinomdom ko sa uyuan mong si Baludong. Lola, suling. Hain nakaintahon karon siya. Nakakaon na baka siya sa hustong oras, galot. Gimingaw maso kong tiyo Baludoy, Lola. Pero ang pangutana, kung hain siya karon. Bisan og unsa pa siya kabadlungon, maluoy magyug ko niya. Mingawon gihapon ko niya kay ako uman siyang anak. Pamilya masagod nato gud siya, Lola. Pangitaon unya nato si tiyo mo Baludong ha, galot. O, Lola. Bulantoy, naluoy bitaw ko ni Lola suling bitaw. Kabantay ka, anak. Daghando may taon siya ni Tiyo Baludong. Mao nga ni, nga atong pangitaon si Tiyo Baludong kuya. Yung asa mga nato pangitaan nga, wa man ta mahibaw. Wa man tay kanang balita bahin niya. O asa na siya. Wala nga, libog yung ko. Kabantay ka? Intawon sa Bantay ko. mga ni Nanay Suling. Baludong, bulantoy, dool na ba mo nga? Kaluoy taon sa akong Saan inahan. maglibog ko? Gusto nito, sira nito, good boy. Sakyan ako sira nito. Ug among pangitaon ang milayas na tunguyuan nga si Tiyo Baludong. Kung naibaho pa lang mo, nga ako ni... ako ni kinigalot, Bulantoy. Unta, masayra ninyo nga ni arain taon ko. Nagpaminaw ko ninyo. Wa man taon ko malayo ninyo, oy. Mahadlok trabaho ko itong kabayong daot ni Galot, sir. Yan, Desmond! Ikaw ra iso katalawan. Sir Sebastian, nagasuway naman kung napatiran o kusog kayong atong kabayo, sir. Ilong diya, Isman, oy. Sumat na sad ang katalaw ni mo, ha? Sir, Pagsulti na, ugwa ka na gamit na kumbuang ka. Kay papawaon talang ka sa imong trabaho. Ug pulihag lain. ayaw sa taon, sir, eh. Nagkinahanglan pa taon ko ning trabaho, sir. Oo, lagi. Naaraman na yan, ha? Mao ba anak kong darayday? O mao kanainan ko. Asa ato pa di ay diligid tantong daotan nga pagkatao si Baludong nga karon na imong kabayong daot. Murag maingon-ingon gid ana inahan ko. Ayaw lang gyud una og padasay mo ang kaluoy nga gibati. Mao ba akong inahang aninang? Hilaw pa kayo ang panahon aron ato ka ng buhaton. Ikaw ang mag-iko kay mas ikaw man ang nasayod. Lugwayan talang una, kagibati ko nga mas daghan pa og mamahimong kayuhan ug ikatabang ang kabayong daot ni problema karon sa higalang babae ni Galot ni Ate Crazel. O darayday, gusto day tuod, dako og problema kiato pagkaroon ang buutang si Ate Crazel. Ayaw sabsiyag pasagdi. Ikaw man mo ito adito uban kanila. Tabangi usab siya. Kunya kay wa man akong kahom nga magamit dito inahan ko. Hatagan ko ikaw og Power Junior aron magamit nimo dito sa kalibutan sa mga tao. Ha? Power Junior? O anak na kong darayday. Kasama ka nimo nga minor di edad pa. Obligasyon pa na ako isip imong inahan ang paghatag og limitasyon sa isangon kanimong gahom. Nakasabot na ko ana inahan ko. Ang bingi ang gahom nga itugyan ko niya kanimo dito sa kalibutan sa mga tao. Anak na kong darayday. O inahan akong aninang. Tingali kalimot ka, Sir Sebastian. Nga trespassing ang inyong gibuhat karon dinhi sa akong Pinoy-anan. Kalma lang. Relax. Kay dinhing dapita, mahimong palihok ko na ko nga akong daghang kwarta. Aron mo pabor ka na ko ang balaod. Unsa? Baog-baog mo ng balaod. Kabantay ka na. Dili ba, Isman? Oo, Sir Sebastian. E naunsa mo rin magwa pagkailan mo ni si Grisel? Ging
Tingnan ta na gyud ka. Nga ayaw gyud pagpataka og desisyon. Nga imo ra gyud unyang mahayan, Grisel. Nganong imo man kong giingon ini, Sir Sebastian? Nga utawa mo ko'y nahimong sa ni mo atol sa kong pagpandrabaho. Tungod kay tanawang kamot na ko. Ana mana. Gimahal ti ka, Grisel. Unsa? Tanawa akong kamot, tanawa akong tudlo. Pur mag-heart, no? Oo, nagagusto kay ko nimo. O gimahal ko ikaw sa hilom. Sir Sebastian, Apan, ang pagsupak mo sa gusto ko nga mobalik ka humansaw sa kasimanang bakasyon. Dakong sa nabuhat mo kanako. na ako'y kagawasan sa kong mga desisyon, sir. Way laing magpanag-iya kanimo kundili ako lang. Ako ka lang, Grisel. Mamatay ang lalaking malambigit kanimo. Ug mamatay kasab kung laing lalaki ang imong higugmaon. Dili mahitabong mahigugma kong tiguwa nga demonyo o kinaiya, Sir Sebastian. Unsa to? Tiguang unya demonyo pa yun? Grabe kang nakapanamas-tamas ka nako. Kang paita. Ako ana dis ko palabot na eh. Tiguang ko no kasir. Ya, di mo nyo kinaiya. Adi ko pala. Ayaw na kinagbalik-balik ka, Isman, aron dili ko ikaw pusilon. Sorry, sir. Sorry ka, sir. Pamahawa na mo din sa kong ipuyan ug ay na mo balik dinhi. Oo, manlakaw na meron. Apan kinilang mo itiman eh. Sa ako niyang pagbalik, kinahanglan nga makadesisyon ka nang mubalik og trabaho nako. Ha? O baka musugot kang magpakasal nako, Grisel. Ha? Dili pa ka nako karon pugson. Apan, kung kanusa akong gustong mubalik, kinahanglan nga andam ka na sa gusto na kong mahitabo. Basta kay ako ka lang, Grisel. Kinuna sa ikasulti na ko ni mo, Sir Sebastian. Pakauwaw ka lang. Ha? Unsa? Gahing bayana. Siya ang nakailan akong labing gahi og dili gyud mapalit og sapi. Aw, nay prinsipyo, sir. Ha? Ug doon na ba ko'y minalitang kwarta di gyud siya mada. Di lagi na niya siya magpakasayop sa pagpakirelasyon og laing lalaki. Na, di na nimo kapuga, sir. Basta kay dili gyud kana ako katugutan, Isman. Aw, ikaw god. Manay gitawag sir og kan. Bawgo ng balaod. Bend the law. Aron na mo pabor nimo. Mao gyud unya kana ang mahitabo. Bending the law. Aron mahimo sa mga adunahang sama kanako. Kontra sa mga mayukmok ug mga kabos nga way ikasukol. Unsa? May balik sila sa inyo? O galot, ug mao di ay kay may lain ding hinungdan ko nganong dili sa gusto mo pahawak ko sa trabaho. Grisel, Padili ko mahimong ibalik ang akong pagkapapahay tungod lang sa kwarta. Kay anad ko magpakabuhing pinobre. gusto ka? O bilib ko nimo sa imong prinsipyo nga gihuptan. Tagsaon na lang kayo ang sama nimong babae nga dili kid mahilo sa dakang kwarta. Salamat, galot. Swerte kayong lalaki nga mo'y makapanagya sa imong gugma, Grisel. Oh. Ha? Kining may isulti diyan ta ko nimo. Sige, unsa man na. I love you, Grisel. Galot. Mahal kay tika. Mo ka na matuod akong gibati para nimo. Ha? Iyatag ba nimo ang tubag nga gusto lang kong mabati, Grisel? Oh, sa pagkakaroon, dili pa. Oh, okay lang. Andam pagyapon ko nga magpaabot. Mabati ni mga ako niyang tubag. Kung malabang na ako ning tanang mga pagsuway karon. O kinahanglan nga inikabot niya nang hikayoy na. Andam na dayon kang mga asawa na ako, ha? Galot. Grisel. Salamat. Salamat sa imong saad nga andam ko din ako nga paabuton. Sa arisad ko sa walay katapusan. Hala. Naa kay abilidad sa pagpakingsulti nako. Oh, manong. Og naibaw sab ka nga. Nga ako kini. Si Baludong.
nga nahimong usa ka kabayong daot. Okay, dili man sa ordinaryong tao. Ako si Tarayday. Darayday, At ako sa inangray na sa mga tuwiti nga kanunay imong gitumban ng among kingarian. ha? Wa ko makasabot. Pungto nga pwede imong gitumban aron manglili ka sa naliko. Amo to kingarian. Aw, di ay. Kisulutan ka sa akong inangray na. Apan sa dihang nasaraniya sa imong pagkakabayong daot, nagbuhat ka og mga kaayuhan. Nalipay siya. Mao ba? Gikalipay na niya ang mga kayuhan nga akong nabuhat. Oo, o padayon na ka na kay sa ingon nga paagi. Paibalik raw niya kasi imong naanda pagkatao. Nga mao si Manoy Baludong nga uyuan nilang Kuya Kalot og Pulantoy. Tabangi ba ka taon ko ha, Darayday ha? Ayaw ba kong pasagdining problema ha? Ako si Darayday ang mutabang nimo. Salamat. Dagan kayong salamat. Isa ang ginako nga. Kung mahibalik na niya ko sa akong pagkatao. Dili lang ko magpabadlong. Magtinarong na ginoon niya ako. Basta kay ipatuod lang yun pinaagi sa buhat ha. Oo. Ako ka nang ipasalig. Kay karon lang sab ko nakabatyag. Nga nindot malay kon makahimo tag kaayuhan. Manoy Baludong. Lola Suling. Di ka na ba din sa kilid nining imong tindahan? Ang bata nga si Darayday, nahimuot kong nagtanaw nga murag nakigsulti sa kabayong daot ni Mugalot. O Lola, pinangga kay ni Darayday ang akong kabayong daot, si Ranito Goodboy. At iman na yun pag-ayo ka ng kabayo kay dako sig ikatabang nato galot. O Lola Suling, Diin kagikan ng kabayo, ano? Ganong wa man say tag-iya nga nangita ni Ana. bitaw no, Lola? Nawa si tiyo ninyo Baludong aning baya. Apan ang napuli, mao ka ng kabayong daot o si Darayday, nga parehong mga buutan. Asa nagigatupayon si Tiyo Baludong no, Lola? Ay, ambot lang. Mas gipili magyud niyang mubiya din nato. Ay, Tsak di lang, Lola. Kay humanon niya sa problema ni Grisel nga akong gitabangan. Padayon na niya na ako ang pagpangita sa akong uyuan. ay salamat galot. Kay bisan og ingon adto biya kadtong badlungon kadtong imong uyuan. Apan, inyo siyang uyuan, oy. Maukit, Lola. Lola Suling! Oh, Lola! si Bulantoy. Kuya Galot! Kuya, nagduda ko nga ang kabayong daot nga si Ranito. Maurasab na siya si Tiyo Baludong. Unsa? Sa, Binuo ang nang imo. anong nakaingon ka man kuno anak Bulantoy? Mabulantoy. Ang bi, kaya ang lubot sa kabayong daot na may mga kagid pareha sa kang Tiyo Baludong. Sa? Naambot lang ni mo Bulantoy, oy. Hilong ka diya, Bulantoy, oy. Liwat ka kits imong panganda. Tabang mo! Nakakita git ko! Ani focus ni Sir Sebastian sa pagsakay sa auto niya si Grisel! Ha? Kikinaw ko. Si Grisel, Lola. Gidagat ni Sir Sebastian. Lakaw, galot. Tabangi si Gracie O, Lola! lang. O, Lola! Sinadayan ko na galot! Oh. Sakay nila dito ay sakit niya si Grisel! Kitangtangan na malina ko sa likod! Dali! O, Darayday! Asa ko ni mo na Sir Sebastian? Ibalik ko sa amo! Adto ka na, uban ka na ko, Grisel. Ako ka na. Hoy! Dili ko ito'y nga imo lang ang kunon ug pangayoon, Sir Sebastian. Way, magbuot na ko kay kwartahan ko. Kabantay ka na. Mahimo na ko ang bisag unsa, Grisel. Isman, unsay kasulti mo? Magdala, na may nagsakit. Nagsakit kabayo ka ng sunod to, sir. Asa? Kayo nagpilagano. Unsa na? Kabayo. Sigalot, sakay siya na yung kabayo. Ang kabayong daot. Hiya! Paspasya kayo pagdagan, Ranito.
Kinahanglan nga mabawi nato si Grisel gikan sa mga kamot ni Sir Sebastian. Dili ko makatugot nga may daotang mahitabo sa babae nga akong gihigugma. Ya! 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 Ganong imo ning ipahunong, ha, Isman? Nayabag di ka? Uy, ni hulor mo iya, sir. Sagit mo lang. Akong gipahulong. Ha? Uy, Daraday, Inday, luwas na ka, Ate Crystal. Salamat, Daraday. unsay nahitabo ining akong auto? Siyempre. Ngano kini? Hala, sir. Nahimong karumata ang nindot kayo ng mga auto, sir. Ha? Uy, ngano kini? Imong gimagic bata? Demonyo ka? Mas demonyo ka, sir. Pues, pamatay kang bata, Kap. Ayaw maluwi ka, Sir Sebastian. Ayaw ginapti ang bata. Masakit siya, Ate Crystal. Mamatay kang bata, Kap. Topik ang nisirit lagi. Awahi lamos noong kunimuta. Nay mong water gun ang armas sa Sir Sebastian. Oh, demonyo kining bata. Sir, ito mo. Ito mo ang grusi mong tilang pagpabuto ng pusyal nga nahimong water gun, sir. Ito mo. Oh, niya. Aray! Kasakit ang akong tiil na pusilan ako. Pangag sa ilong! Ito na mga tinugyanan sa balaod nga bidakop nila ni Sir Sebastian ug Isman. Ma-hospital pag ito si Sir Sebastian kay kipusil man to niya iyang tiil. Salamat kanimo, Darayday. Salamat, Daraday, ha? Oh, Mauni Hala. ako! Si Daraday! Usa ka, Duwindi! hala, hindi ka. Og oras na pod nga suklian ka sa imong mga mayong buhat, manoy baludong! Hain mo si Tio Baludong. Bitaw, asa na siya, Daraday? Ay, salamat. Salamat, itaon. Kaya nabalik na gyud ko sa naangdan akong pagkatao. Tio! Manoy, Tio! Ikaw ang nahimong kabayong daot? Oo. Gisilutan ko sa mga diwindi tungod sa akong kabadlungon. Darayday, salamat nimo. Imong gibalik ang tanan. Ug gitabangan mi nimo aron nga mahanaw sa hingpit ang naghatag og problema. og mauni ti man din ninyo. Ilabi ka na gyud manoy baludong. Nga ang tanan nga buhat aning kalibutan na adunay tugbang. Daray-day, timan ang kagid ka na. Ang mga maayong buhat, ganti o kadaugan mo'y nagpaabot. Apan sa nagbuhat og mga dautan, silot o kapildihan. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O kini mga bata, natapos kong asoy ninyo ni siminaw ng naguluhan. Ang kabayong daot ni galot didi lang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinita na dalit ka to sa RMN Drama. Kunya nga itong writer ni si Kuya Marvin Caballero, ha, mo writer na to atong directrice si Ate Martes Parbalbor. Sa atong spinner ang manager sa Abien Aqua Kuya Joel Bensi. Soundman ang tagiya sa Ricky Bangis Garing, tagiya sa Bangisinaw dishwashing liquid nga na mahimutang sa Luyusa Ace Medical Center diha sa Basak Tangkungan na diha ang laboratory ni Kuya Ricky Bangis Garing. Ang atong editor Wayline ang atong tagiya sa King Binding and Rope Installation si Kuya Ariel Macau niya po sa si Dudong Lloyd Gabiana o si Kuya Randy Tayan. Kinitanan dalit ka dato sa RMN Drama. Ang butan